everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat! Ano mo ka? Anong tingsi mo ka diha? Ingon sila ba? Kana ko nung tao ko ng mga bubuho ba? Tinuod ko nung may gugma ay. Kara, siguro. Mang. Okay, abubuan man ka. Love good ay ko nimo. Yes! Love ko sa love! Garaon ka na? Ay! Uy! Ano ipahuno mo ni mo sa kinan? Pamabdusan na ka para di na ka makuha ni Bimbo. Uy! Ayaw ha! Uy! Ayaw yung binuang di ha, Harrison? Kanina ra kang sigpanghagit. Nanghagit? Ako nanghagit ko? Watang ko manghagit ni mo, uy. Aron ni mo kung pamabdusan. Gidyo ka na gani ka diha sa mga kapadam sa kastama. Wa ba ka mahibaw, Layla? Nga kung mugara ka, muinit nga kundunggan. Nga nagod taon? Kakaon ka silinghang? Pabuang-buang pagod ka na. Pakisa lang ko, be. Para mawa nga ko sapot ni mo. Sobra naman sad ka. Ni atas sa auto, ha? Ni masigi kag kauring-kauring na ako. Mautas mga tao, uy. Di ta makita sa gawas, uy. Pakis na gani ba? Sige na. Pakis magikas kamot ni Bimbo. Nako na hinuon nga imong uyab. Di ka pakis? Ay, lagi. Kis-kis, hugasan ni mo, uy. Sige na, kiss na lang. Kausa lang, ha? Kausa lang. Uy, unsa na, uy. Mga na tayo sa hospital. Ay, garas ka da. Unsa na ba? Ay, hindi mo Layla. Ambot, unsaon talaga ka. Ay, nagpuyo na ko diri, uy. Naunsan mong taong ka, uy. Balhin dito sa layo ka. Kalain din mo sabaw, uy. Nga na pabalinon mo ko ni Musluyo. Di o niya ko makapugong. Aw, mapitpid lang ko dis bintana sa auto. Unya ka lang yun ako. Unya ka lang. Ay, salamat. Natarong kitang utok ni Morrison. Ngayon niya mata din magkita sa imnanan. Maghubog na sab ka? Gasulti na Miss Layla. Unsa? Nagsulti lang mo? Wa ni mo silang paruha? Inosente si Layla Bimas. Si Rexon ang misimang. Way mahimo si Layla kung agad gusto niya si Rexon. Wa ko magtuo. Nga may gitagu ang gusto dahil si Rexon. Kadto kang Layla. Dili ko mo tuo, anak Bimbo. Ako ang love ni Rexon. Pinos, wake up. Wake up. Wa pa na igugman mo si Rexon. Unsa? Huy, Bimbo. Naunsa man ka? Musurrender na ka? Dili lang ka maningil sa ilang saa ni mo? Kinahanglang mahinayon ang inyong kasal ni Layla. Lisod pugson si Layla, Pinos. Maong kinahanglang matugkad ko na ang iyang weakness. Kung pasagda ni mo sila nga mag-uban kanunay, posible nga dili na gyud mo mabawi si Layla. Kinahanglang sa hilom nga paagi na ko makuha pagbalik si Layla, Pinos. Kinahanglang maluoy siya na ako. Unsa? Unsa magiging plano ni mo, Bimbo? Nagkasinabot na tao. Pildihon ako si Rexon sa trabaho. Busa, ikaw, pag-ampod lang diha, nga mamatay na si Tuloysito aron mapulihan na siya pagka-CEO sa kompanya. Tita Teresita. Layla, maayo kay ni ana mo. Hain man si Dikoy. Nagsunod ra siya na mo, tita. Naglain siya sa sakyanan. Ma'am, diyan na taon ko. Digoy. Sunod ako. Pa? Layla, iha. Ayaw lang na siya tanduga.
Mag-ampo na lang tanga makamata siya. Ano man na siya, tita? Grabe ang atake. Dunay blood clot ang yang utok. Unsa? Unya, kinahanglan bang operahan siya, tita? Giobserbahan pa siya sa Dr. Rexon. May tambal na nga gidapat kaniya. Pastila, no? Unsa na nagkano kung di naging siya makamata pa? Tigoy. Ayaw pagsultik ingon ni Ana. Oh. Kinahanglang makamata si Luisito. Kay wa pa siya makapanugon. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Maluoy di ito. Tinuod ka man, wa pag yun ay makapanugon si Luisito. Ay wa pa gani. Wa ko mahibaw kung unsay buhaton ko, digoy kung mawagtang siya karon. No. Kay wa pa siya makapanukon. Kinahanglang makamatakit siya. Alugon. Uy, Layla, anong kalit mo kang mahilak niya? Kaluoy ni Papa, oy. Una nun may makasulti. Pa, magpag-aayo pa. Nakinalan ba tamin ni mo pa? Tito, pagmata tito, kay doon ako'y ipananghid ni mo. Oo, unsa man ang imong ipanangit, Dong Rexon. Unsa man mo balik kag eskwela? Kalayo ba sabaan ang pangutana ni mo, Dikoy? Kuhan man god, badlungon maguni sa eskwela si Rexon, ma'am. Di ba? Badlungon man konsumisyon man si Sir Luisito anini. Usa sa nanay. No, lagi. Humanon ako ang konkurso. Pero sa pagkakaroon, mutrabaho na kong tarong. May nanuktok May nanuktok sa putahan. Uy, Ma'am Loretta? Kumusta na si Sir Luisito? Unsa may mahitabo? Kung mamatay karon si Tito Luisito. Ang mahitabo, nga mag-meeting ang tanang kadagkuan sa kumpanya ug magpili og mupuli sa dapit ni Tito Luisito isip CEO. Unsa? Ug kung ang organigram ang posible nga adto kini mokuha sa mga nagsulod nga posisyon. Ug usa na ini si Tia Loretta. Unsa? Usa pag-ampo na Venus. Pag-ampong mamatay ni Gud si Tito Luisito aron wa ni magpaluyo ni Rexon. Lisod na gyud ang kahimtang ni Luisito, ma'am. Mao ba? Kaluoy ni boss. Ma'am, mo trabaho na ko ugma. Libre mo desisyon kung mo trabaho ba mo o dili, Rexon, Layla. Gawas pa. Niya sa ospital si Boss Luisito. Nakinahanglan siya sa inyo pag-atiman. Sige lang. Okay naman sa opisina. Kunwa mo. Og dinala ko magdukay, ha? Kaya doon na po ko ilaing meeting karong hapon. Asa mo ta paingon ini Bimbo? Muduaw ta sa ospital, Venus. Mao ba? Okay. Mao ni gusto ko mahitabo. Maayo kay naglisod na si Tito Luisito. Bauran talaga, Venus. Dili mahimo, ha? Nga magwala ka dito. O sa manibuhato na to dito. Pahalipayan sa Sir Rexon og Layla? Kung makahimo ka na, buhatan na. Bimbo. Sa ako nang gingon, Venus. Kuhaon ko ang simpatiya ni Layla. O kung dili ka makahimo pag-uban nako sa kondrama, o mag-ihay na tagplano, Venus. Okay. Puggan ko ang akong kasuko. Basta pauban na lang ko sa ospital. Gusto ko makigsulti ni Rexon Bimbo. Okay.
Tugutan ti kang mo nagsud dito sa kwarto. Pero kuy daw ha. Ayaw gid paghimog kagubot dito ha. Kinahanglang mo gawas pinos nga kita ang makaluluoy. Nga kita ang nailad. Kaon, ma'am. Mida otra ba kag kalit? Nood ka, Tikoy. May daot ko. Oo, tinuod bitaw. Misiksi ka. Salamat. Nilang una ta din sa kantin, Goy. Total, tuman sila si Laila o Gregson sa kwarto ni Luisito. Pagpapuli lang una nila, ma'am. Ha? Masab na ako huna-huna. Mayo sab noon de. Aram mahatod te kasbay. Unya, mahilot ta. Tinuod ka, Digoy. Hiluton ko din mo. Oh yes. Unya, maayo ra ba kung mohilot? Wa gilaktawan. Pero kung gusto ka nga doon ako'y laktawan, manglaktaw ko. Ilom da, Digoy. Ay, laktaw ka. Joker, yun ka na. Rexon, nga naman ni si Papa, oy. Nisigil man yun ni Katug. Mag-ampo na lang ta nga makamata siya, Layla. Tinuod na yun ka, Rexon? Ha? So, tinuod ba? Yung sablitan na naman ako. Manikin? Ang iba ba sinultihan ba? Tinuod na ba ng buutan na ka? Ikaw ba, no? Kutihan kay kada? Dali, be. Dapat ako. Ikaw ba no? Baka makabirag unsa. Bag. Hoy, di mo na sa kong ipatapad. Tingalig mo, init na sa na imong dunggan, ha? Bastos. Imo na mo'y bastos. Kumusta mong to, ha? Mga traidor? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!